Ubay-ubay na usab ng mga kalihukan ang padayon nga gitagad ni Gobernador Ruel Ragay Digamo ni mga nanglabay nga simana pinasubay gyapon sa padayon nga pagdumala sa rendas pangagamanan sa kagamanang provinsyal sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lain usab nga hugna sa Provincial Report Agosto 16, tuig 2014. Sublinggi padayag ni Gobernador Digamo iyang dako kayong pasalamat ngadto sa tanan ng mga barangay health workers kung BHW sulod na sa nailan ng Santa Bayabas Interlocal Health Zone. Kini nga Interlocal Health Zone ang gilangkuban sa cluster local government units nga Santa Catalina, Bayawan City ug lungsod sa Pasay. Kini nga dakong pasalamat ang gipaabot ni Gobernador Digamo atol sa gipahigayon nga panagtagbo sa mga BHW sa maong lokal nga kagamanan. Kinisubay siyang giulagway nga kadako sa nahimong abag sa mga barangay health workers sa mga programa sa kagabanang probinsyal ilabi na gayod sa serbisyo sa mayong panlawas. Subay nini dili lang kutob sa mga pulong ang pagpadayag ni Gobernador Digamo siyang dakong pasalamat ngadto sa mga barangay health workers dinis lalawigan. Tungod kay sugod karong tuiga, gidugangan naman sa kagamanang probinsyal og tag-usa ka gatos pesos ang ilang binulan nga honorarium. Pasabot nini, gikan sa 3,600 pesos sa nakalabay nga tuig, mahimo ng tag 4,800 pesos ang madawat nga kinatibukan nga honorarium sa mga barangay health workers matag tuig. Mato ni Gobernador Digamo, kini nga usbaw ang gamay lamang gyapon kayo kung itandi sa kadako sa ilang gidalang mapel ngadto sa kabarangayan. Sila dugang ni Gobernador Digamo mo ay padayon nga mahimong kamot sa kagamanang probinsyal pagpadangat sa mga gikinahanglan nga serbisyo ngadto sa mga katawhan. Busa angayan lamang nga tagdon sa kagamanang probinsyal ang mga lakang alang usab sa mga barangay health workers bisan og kini ginagmay lamang. Gipadayag ni Gobernador Digamo yan dakong kalipay nga nahimo nga usa sa mga sentro sa mga kalihukan sa nagkanyang kaupungan dinis lalawigan ang pag-atiman sa kahimsog sa panlawas sa mga katawhan ilabi na gayud sa mga kabataan. Kini ang gipadayag ni Gobernador Digamo dungan siyang pagpaabot sa dakong pasalamat ngadto sa mga nagpasiugda sa kalihukan nga gitawag og Kids 123 Fun Run. Subay nini dako ang kalipay ni Gobernador Digamo nga ang mga kalihukan nga sama nini kalakip na nakita nga mayroong danon nga kalihukan alang sa mga kabataan bisan sa ilang linghod nga pangidaron. Matod ni Gobernador Digamo mayroong danon kayo ang pagduso og mga lakang isip mga kaymanan aron pag-atiman sa panlawas sa mga katawhan ilabi na gayud sa mga kabataan. Kini ilabi na nining panahon na nga gidumala ang kalibutan sa modernong teknolohiya din halos ang tanan pulos na dinalian. Kini ilabi na gayud sa mga pagkaon nga mo'y kasagaran nga hinungdan ug makahatag og dili mayong resulta ngadto sa panlawas sa mga katawhan, partikular na sa mga kabataan. Gawas panining tanan kinahanglan nga adunay mga kalihukan nga mas mahinungdanon nga mamahimong kalingawan sa mga kabataan. Kini matod ni Gobernador Digamo, iyang nakita nga maayo kaayo nga kalabuan tungod kay kasagaran ang mga kabataan
mas malingaw sa mga computer games. Dakong kalipay ang gipalayag ni Gobernador Digamo nga daling namunga ang usa sa mga proyekto nga usa gilayon siya gitagaan og pagtagad human siya miupot sa rendas pangagamanan sa lalawigan sa Negros Oriental. Kini mo ang pagatiman sa dakong porsyon sa naila ng Highway 2000 nga galatas sa kabukiran nga bahin gikan sa lungsod sa Mabinay hangtod na sa lungsod sa La Libertad. Sayo sa iyang pamunuan daling migahin si Gobernador Digamo og dakong kantidad alang sa pagsimento sa ubay-ubay nga porsyon sa naila ng Highway 2000. Ug human sa hamubong panahon, gikalipay ni Gobernador Digamo nga natapos na ang mga proyekto o kasamtangan nga gipahimuslan sa mga katawan. Baguhay lang, gipahigayon ang inaugurasyon sa natapos nga concreting sa maong dalan, partikular na ang mga porsyons nga sakop gikan sa lungsod sa Tayasan padulong na ngadto sa lungsod sa Malalod. Kini ang road network nga gagutay gikan sa barangay Pinalubngan dayon sa barangay Ginkalaban sa lungsod sa Tayasan ug kutay ngadto sa barangay Ili ug Uwakan sa lungsod sa Himalalod. Mukabat sa kinatibukan nga 10 milyones pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanan probinsyal alang sa proyekto sa concreting sa mga kadalanan. Mato ni Gobernador Digamo, kini mo'y kalakip lamang sa mga laka nga gipahimutang sa kagamanan probinsyal alang sa naila ng Highway 2000. Kinidalig atiman ni Gobernador Digamo tungod sa kayuhan nga nakita nga dala sa pag-ayos sa maong mga kadalanan ngadto sa kinabuhi sa mga katawhan ilabi na gayud sa kabukiran. Mato ni Gobernador Digamo, kini mo'y kalakip siyang lakang alang sa pagbalanse sa pagtagad sa mga painanglan sa mga katawhan dinhi Lukop Lalawigan. Dugang ni Gobernador Digamo, kasagaran nga mamahimong basihan mo ang mga proyektong pang-infrastruktura sa mga poblasyon areas. Apan kung naon, mas adunay daghan nga panginahanglan sa mga kabukiran ug mo'y buot nga hatagan ug maayong pagtagad sa kasamtangan. Kini mato ni Gobernador Digamo kalakip gyapon sa kusganon nga lakang sa kagamanan probinsyal pag-atubang sa dakong hagit nga gisagubang sa kasamtangan. Kini mo ang padayon nga pagpaligon sa pagsalig sa mga katawhan alang sa mga programa sa kagamanan aron tinuoray nga makab-ot ang gipangandoy nga kalinaw kalabuan dinhi sa lalawigan. Samtang gibutyag ni Gobernador Digamo nga laing 4 milyones pesos ang gigahin sa kagamanan probinsyal alang sa pagpamalit og krudo alang sa pag-ayo usab sa porsyon sa Ili Uwakan Road nga naapektuhan sa nitabong linog niadtong tuig 2012. Ug ang laing 3 milyones pesos alang gyapon sa pagtiwas sa mga gipahimutang nga road improvement sa barangay Pinalubngan, Ginkalaban Road. Ato karong gianuguran kaning pag-apo ni atong bago nga ginahimo isala. Hindi na atong gipahimuslan tungod sa proyekto ni Gobernador Digamo. Okay? So, manginawag ko, mag-upay mani, si Kapitan Amay, si Kapitan Knight, sa karunay, magpapayayo ng kapitan. Ayaw na po ninyo isipan nga laing tao. Sa kikinon ko na gobernador ko sa libutar o wala libutar na po. Kasabot mo ron. Ang ginandato sa Ginoo nako pagsilbi sa tanan. Munang ako kamong silbihan sa walay bulok sa politika. Ihikwin sa nato ang politika kaya dili pa ka develop ang atong probinsya. Ug magsige ta ang politika.
At tulad ko ninyo, mag-iusa ka. Nalipay ko niya ang atong mga konsyal, si Konsyal Sumiega, si Konsyal Sol, si Konsyal Kalyaw. Nalipay ko na atong mga si Klingling, kay gusto ko na ipagalo ko ninyo, na doon ako gawin na 2.8 million pesos na atong ihapak sa lusod sa kawasan para i-contribute sa pundo nila para ipalit na itong back-off na bulldozer. Again, congratulations sa inyong bayan. Ako ng palaburon. Dili pa nabiyaan ninyo. Gisot. Ako ng kapuson. Ako ng nakamon. Ako po ulit, namutan ko ang budget para ato yung ma-improve ang dalag. Kaya gusto ko maagi din yun. Hindi na ko gusto maagi ang highway. Kanunay nagtuo si Gobernador Digamo nga katungdanan gayon sa tibuok komunidad ang pagpatunga o pagpaedukar sa mga kabataan. Kini mo hinungdan nga kalakip sa mga nag-unang prioridad sa kagamanang probinsyal ang mga programa alang sa natad sa edukasyon. Subay niini, kanunay magpadayon ang mga kusganon nga lakang sa kagamanang probinsyal alang sa pagdagad sa mga panginahanglan sa sektor sa edukasyon dinis lalawigan. Ubay-ubay nga mga ilisgutan ang natukit tali ni Gobernador Digamo mga sakop sa Provincial School Board atol sa pinakaulahing panagtagbo bagway lang. Ang natad sa edukasyon mo'y usa sa tulo ka mga dagkong components ilalom siyang gidusong nga sa probinsya magdigamo ta. Kauban nini ang alang sa kahimsog sa panlawas ug aspeto sa panginabuhian ng panarbaho isip mga kaimanan alang sa pagkabot sa kalinaw ug kalambuan dinis lalawigan. Dako ang pagtuon ni Gobernador Digamo nga naa sa tulo ka mga prioridad nga giduso sa kagamanang probinsyal ang tukma nga pundasyon alang sa pagpalambo ning lalawigan. Subay nini, padayon ni himuon nga kusganon sa kagamanang probinsyal ang mga lakang alang sa sektor sa edukasyon dinis lalawigan sa Negros Oriental. Gikinahanglan nga magtambay ayong aron mamahimong lig-on ang pagpangandam batok sa nagkadayang klase sa kalamidad nga moigo dinis lalawigan. Ang hilisgutan sa Disaster Risk Reduction and Management mato ni Gobernador Digamo ang dili lamang obligasyon sa kagamanan kundi sa tanan nga mga katawhan tungod kay ang matag usa adunay dakong kaakuhan. Mensahe nga gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto sa mga katawhan sa barangay Himokdungon sa lungsod sa Mabinay, Baguhay lang. Si Gobernador Digamo ang nahimong dinapit nga mamumulong sa pagtapos sa kasaulugan sa Nutrition Month sa barangay Himokdungon. Kini nahimong sentro sa mensahe ni Gobernador Digamo tungod kay nahimong tema sa kasaulugan karong tuiga mauman ang pagpangandam batok sa kalamidad. Subay nini mato ni Gobernador Digamo ang kagamanang probinsyal ang padayon nga gipalig-on ang pagpangandam kalabot sa lisgutan sa katalagman. Usa sa mga lakang kalabot nini mo ang pagpamalit og mga bag-ong mga heavy equipment alang sa pagpatuman og mga proyekto nga makatabang pagpanalipod sa kinabuhi sa mga katawhan. Kini ang nakapwesto na sa kasamtangan og padayon nga gatiman sa mga proyekto sa nagkadayang kabaranggayan dinhi sa lalawigan. Si Mr. Consulito. Doon tayo ipamalit ng mga equipment para na ito mapreparar ang ato ang mga katawhan na dili mahitumpawag sa mga daotang panahon sa kalamidad. Muna ato ang pangandam tungod kay na sinati nako bilang gobernador ang duha ka kalamidad. Kalamidad sa Bagyong Sindong o kalamidad sa 6.9 magnitude na linog na ni hatag o dakong kadaot din sa atong probinsya. Mauna kung dili pa preparado ang probinsya, dili dahil makarecover ang ato ang probinsya karon. Kalamidad atong paghandaan, atong preparahan. Kabalo-balo mga kaigsunan nga kung dunay kalamidad, mupalo po ini, musunod po ini ang malnutrition. Ano man, tunod kay, kung dunay kalamidad, kalamitan, damage to infrastructure. Kung na, ang atong mga pananom, mga daot,
Muna ato matagamtaman ang kagutom kung sa may mahitabuana ang atong mga bata mahimo ng malnourished. Kung kay kulang ang pagkaon kung naigutan sa kalamidad. Muna ato kanunay isentro sa ato ang tatakang mga ginikanan na ato gawin kanunay nga preparahan kay ang kalamidad ato na ning kaluha. Ang kalamidad kaluha nini naano ni kanato kanunay tungod sa gitawag nato na climate change. Tungod sa pagbago sa panahon, tungod sa pagbago-bago sa panahon, moabot ang bagyo, moabot ang linog o uban pang mga masinatin atong mga kalamidad. Magpadayon ang kagamaan ng probinsyal pagdala sa mga nag-unang serbisyo alang sa pagatiman sa kahimsog sa panlawas sa mga katauhan dinis lalawigan. Matod ni Gobernador Digamo, magpadayon ang kagamaan ng probinsyal nga mubutang og pundo alang sa pagdala sa mga batang serbisyo sa panlawas dinis lalawigan. Baguhay lang, gidala sa kagamaan ng probinsyal ang laing hugna sa medical, dental, surgical ug lakip na gani ang animal mission sa lungsod sa Manuyod, Baguhay lang. Sama sa Gilauman, gatusan ka mga residente gikan sa nagkanang kabaranggayan sa lungsod sa Manuyod ang nakapailalong sa nagkanang serbisyo nga gidala sa kagamanang probinsyal alang sa maong dapit. Kini kalakip gihapon sa mga laka nga gihimo sa kagamanan probinsyal kauban sa nagkadang ahensya sa kagamanan sama sa kasundaluhan ug ahensya sa kagamanan aron tinuuray nga mawagtang ang suliran sa insurensiya dinis lalawigan. Matod ni Gobernador Digamo, kini wala lamang nagtubag sa panginahanglan sa kahimsog sa panlawas sa mga katauhan, kundi alang usab mapabati nga seryoso ang kagamanan pagtagad sa ilang panginahanglan. Subay niini, dakong pasalamat ang ipaabot ni Gobernador Digamo ngadto sa mga katauhan sa lungsod sa Manuyod, pinaagi ni Mayor Felix C. subay sa ilang pagdawat sa mga programa sa kagamanang probinsyal. Kini matod ni Gobernador Digamo, mao gayud ang iyang gikinahanglan aron abri nga mapahimutang ug matubag sa kagamanang probinsyal ang mga panginahanglan sa mga katawan. Kini mo'y usa sa mga lingkod nga kaymanan alang sa pagkambot sa tinuray nga kalinaw kalambuan dinis lalawigan. Samtang gipaabot usab ni Gobernador Digamo iyang dakong pasalamat sa tanan nga sektor nga miabag sa kagamanang probinsyal aron mahimong malampuson ang maong kalihukan kini sama sa kasundaluhan, Department of Education, gikan sa pribadong sektor, ang mga mananambal sa kagamanang probinsyal ug ang lokal nga namunuan sa Manuyod ug mga kabaranggayan. Matod ni Gobernador Digamo, bisan sa kadako sa pundo nga gipahimutang sa kagamanang probinsyal alang sa serbisyo sa mayong panlawas, apan dako pagyapon ang panginahanglan sa mga katawhan alang niini. Kini mo hinungdan nga nag-una gayud kanunay sa mga sentros paningkamot sa kagamanang probinsyal ang alang sa kahimsog sa panlawas sa iyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta.
Samtang human sa barangay Poblasyon, diretso ang grupo ni Gobernador Digamo ug Mayor Felix C. sa barangay Tanglad alang sa pag-inaugurar usab sa nagkaniyang proyekto nga gipunduhan sa kagamanang probinsyal. Una nini mo ang gipahimutan nga pasilidad sa footbridge sa maong barangay nga gigahinan og 300,000 pesos sa kagamanang probinsyal. Ug humanini mausab ang laing proyekto nga health center nga dugay nang gipangandoy sa mga katawhan sa barangay Tanglad sa lungsod sa Manhuyod. Mukabat sa 400,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsyal alang sa katukuran sa maong pasilidad nga plano sa kadagkuan sa lungsod sa Manhuyod nga himuon nga usa ka lying-in clinic. Subay nini, dakong pasalamat ang gipaabot sa mga katawhan sa barangay Tanglad, pinaagi silang mga opisyal sa barangay ug lungsod sa maong kalambuan nga gipahimutang sa kagamanang probinsyal alang sa maong dapit. Kini mo ang resulta sa padayon nga panagtambayayong sa tanan nga level sa pangagamanan dinhi sa lalawigan aron mapahimutang ang mga gikinahanglan sa mga katawhan. Mato ni Gobernador Digamo, dili gayud mohunong ang kagamanang probinsyal pagdala sa mga gikinahanglan nga kalambuan sa mga katawhan sa nagkadiyang kabaranggayan dinhi sa lalawigan. Kini mo'y nahimong usa sa mga lig-on nga kaymanan sa kagamanang probinsyal alang sa seryoso nga pagduso sa ilisgutan sa kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Magpadayon nga makigtambayayong ang kagamanang probinsyal sa nagkadiyang sektor tungod kay kini dili gayud maabagan lamang sa kagamanan. Gikinahanglan ang abag sa mismong mga katawhan aron mamahimong dalan pagkabot sa gipangandoy nga tinuuray nga kalinaw ug kalambuan dinhi sa lalawigan. Kung magdumili sa pag-allocate og pundo tungod kay kung makita ninyo si Mayor, ang Gobernador o ang Kapitan na kahiusa, lami kayong tanawon kung ang mga opisyalis na kahiusa kadali kayo ang atong pagpalambo sa atong barangay. Kaya gani, dili lamang kining proyekto nga kayo pinabalo ninyo kung doon na pa'y additional 1.1 million pesos nga akong gi-allocate nga atong kumplitahon ni Kapitan, kumplitahon natin ng dalang gikas o boss pa yung dere. Ano di mo na ako Dayon nato 700,000 na ibugang po nato pagsumpay o kumplita o nasa dapit ibo pahimutan sa inyong mga barangay officials. So Mayor, kung makita nato, taas-taas sa mga agil sa mga completing karon sa atong municipal. Ang politiko kung ang serbisyo para sa katawhan. Muna, giingon po niya kanina nga gobernador na kutanan. Muna, maadto ko laing barangay nga bisag, wala ko kadaog itong lugraha. Ako dyan kung ina nga, mayor na ko ninyo tanan. Mag-usa na ta. Para sa Magpadayon nga magpinatarong sa ilang pagkatod sa kinahanglan nga mga serbisyo ngadto sa mga katawhan ug labaw sa tanan dili mag-apil-apil sa lisgutan sa natad sa politika. Kini mo'y duha ka mahinungdanon ug mundanon nga mga punto nga subling gipadayag ni Gobernador Digamo ngadto sa mga kawanyong opisyal sa kagamanang probinsyal Baguay lang. Kini subling gipadayag ni Gobernador Digamo subay siyang giulagway nga sayo kaayo nga pagbukal sa tubig sa politika dinhi sa lalawigan. Mato ni Gobernador Digamo, iyang giila o gitamod ang tagsa-tagsa ka mga katungod sa mga kawanyong opisyal sa kagamanang probinsyal alang sa ilang baruganan sa natad sa politika. Apan kinahanglan nga kini ilang himuon og pagasubayon sa panahon lamang sa adlaw sa piniliay tungod kay ang ilang panerbisyo sa gobyerno dili man alang sa mga politiko kundi alang sa mga katawhan sa lalawigan. Dili gamito ng ilang tagsa-tagsa ka posisyon aron pag-impluwensya sa mga katawhan kung kinsa ang ilang pagapilion tungod kay supak ini sa ilang gipanumpaan isip kawanyong opisyal sa kagamanan. Gawas panini, dili ang politika ang makatabang kanila kundi ang ilang yung pagminatarong sa ilang serbisyo nga mga gikinahanglan sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Subay nini, kusganon nga awhag ang gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto kanila alang sa padayon nga pagminatarong sa ilang paghatod og serbisyo ngadto sa mga katawhan.
Gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat ngadto sa mga kawanyang opisyal tungod sa iyang yulagway nga seryoso nga pagtamod sa ilang mga kaakuhan isip mga kawanyang opisyal sa kagamanan. Kini dili lamang kinahanglan nga ipadayon kundi mas palambuon pa aron mapahatod gayud ngadto sa mga katawhan ang serbisyo ug programa nga ilang gikinahanglan. Mga empleyado sa kanunay nakita nato nga kamo nagtarong og serbisyo padayunan na ninyo. Padayunan na ninyo kay kung doon na may angay dawaton ako nang ipasalik ako nang inatag na ginapon ninyo. Pero wala patara karon. Ang ako ba nga naglantaw ko sa inyong serbisyo. Makita man siguro ninyo kung yun sa nako pag dumala kining probinsyahan. Doon ay mga dili ra mo mag-apil-apil sa politika. Ayaw ra mo og tubay sa politika, pinuha ra ninyo ang maayong para sa inyong matang departamento kasi ngayon ingon na ako'y bahala sa politika. Ang ako nga unsay maayo atong himuon kay mo kini ako ang langgo nga matarong nato ning probinsya. Samtang subling gipabot ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat sa mga pangulo sa nagkanyang buhatan sa kagamanang probinsal subay usab sa ilang makugihon nga pagtuman sa ilang mga gimbuhaton. Kini gipadayag ni Gobernador Digamo dungan siyang awhag usab nga dugangan pa ang mga gihimong palingkamot tungod kay gaatubang karon og mas dakong hagit ang kagamanang probinsal. Kini tungod kay human naman nga nadeklarar ang lalawigan sa Negros Oriental isip conflicts manageable alang sa inisgutan sa suliran sa insurensiya dinhis lalawigan. Kini usa ka dakong hagit mga ni Gobernador Digamo tungod kay buot niya nga mawagtang na gayon ang maong suliran dinhis lalawigan. Ug dako kaayo og kaakuhan ang matag usa nga anaa sa kagamanang probinsyan tungod kay kinahanglan man nga tinuoray nga makuha ang pagsalig sa mga katawhan. Barugana ni Gobernador Digamo hantod aduna pay sektor sa katilingban nga dili kumbinsido sa kaseryoso sa kagamanan padayon usab nga mahimong suliran ang insurensiya dinhis lalawigan. Subay niini mato ni Gobernador Digamo kinahanglan nga tubangon sa mga namunuan sa kagamanang probinsal ang dakong hagit alang niining maong hisgutan. Magpadayon ang kagamanang probinsal nga modala paduol gayud sa mga katawhan sa mga serbisyo nga ilang gikinahanglan isip usa sa mga kahimanan alang niini nga katuyuan. Samtang alang gyapon sa inyong mga sugid o kareklamo ipadangat kini ninyo sa cellphone number 0921-207-5236 sa Smart o 0905-606-6660 sa Globe. Mo kadtong naglangkob sa lain usab nga edisyon sa Provincial Report Agosto 16 tuig 2014. Hantod sa sunod semana alang sa atong padayon nga panaguban aron paghatod sa mga minungdanon nga kasayuran sa mga programa kalambuan, kalihukan ug uban pang kahimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jing Villaflores o Blingling Militon, kini gyapon ang inyong boss nga higala, Adrian Sidilio. Daghang salamat.
Tinabangay kita, magbigamo ka. Magbigamo ka, magbigamo ka, kitang tanan. Bigamo sa pamilya, sa baryo ug sa lungsod, sa tibuok probinsya, magbigamo ka. Araw ng Negros Oriental, hulang mo, magbigamo ka.